Hello, mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon, ato pagreactan og otro ang Jason in Town. Ay kining Jason in Town, bisag wa ta kay nakuan ani eh, pangbatan-on gyud kaayo. Pero nindot magihapon ilang mga music gyud. Kay aw lagi nindot man gyud kay nisikat na gani karon diri sa Mindanao lagi. Karong 31 o 30. Basta nakakuan ko sa naana sila concert diri sa Kabadbaran. Ay hapit amang pista. Oo, kaning Jason in Town. Mao ni atong pagreactan karon sa ilang kanta nga "Herbal na Utan". Grabe nga kanta, "Herbal na Utan". Na may buot pasabot ana, di ba? Kay bawo na mo kung unsay buot pasabot ang "Herbal na Utan". Karon atong pagreactan kung nindot pa pud ni nga kanta. Kay susama sa kung natanaw naman ako. Enjoy gyapon ang mga kuan, mananaway. Kay nag-react atong niagi sa ila, maura gyapon nga venue ang atong pagreactan karon. Kay murag concert ra gyapon to ba? Ah, sige. Atong pagasugdan na. Pero sa wala pa nakasubscribe diha, subscribe na mo. Ay napaglangay-langay diha kung ganahan mo aning nga mga content ahin sa mga pandang nga kuan. Oh, subscribe na diha. Pero kung di mo ganahan nga na nag-react, ako man pong ibutang ang link ani nga video sa ilang original para wa tuloy-tuloy inyong kuan nga way nag-react. Pero kung ganahan mo nga nay nag-react, subscribe na. Subscribe na sa atong channel, Indians TV. Ah, di ba? Ah, sige. I-like na lang pud kay para i-recommend ta ni YouTube sa uban ng mga tao nga wala pa nakatanaw ani. Okay? Ah, sige. Di na ta magdugay. Wa na tay laing gihuwat. Busa mag-intro sa ta. Okay, magsugod na ta. Ako'y na problema kung asa na makakita sa dahon nga laya. Akong amigo nagtinga, dili siya mahimutang, musakit iyang dugan. Kay dugay na daw siyang wala karapapam pam rapapam. Okay ni. Yung nga kanta, grabe gini kasikat kayo. Labi ng mga batanon o mismo gali mga bata pa, elementary pa, kantiguan nga kanta. Eh, mismo akong mga pag-umangkon ani, usap po ni nga ilang gikuan sa ako. Pam pam rapapapam pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan rapapam pam pam rapapapam pam. Lami ang natural gikas kinaiyakan, yeah. Oh! Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Ingon sila krisis, di na tinuod ang tinuod na isa pa nakabuntod lingi-lingi. Grabe ni kanta ni. Kuya kay ni eh, murag kuan gani nga kanta. Basta sa mga reggae, mga ingunani gid nga mga kuan naa gini nga kanta gyud. Na yung mga bahin sa ingunani ba, mga tema bali o bali kini nga matod pa nila title ani "Herbal na Utan". Oo. Grabe. Ambot unsa ni sila ilang i kuan, pero wa man tay kuan kung mapoy ilang pagtuo gid ani nga sagbot bali o unsa ni nga herbal man daw. Oo. Eh, bawal man sa Pilipinas na ingon ani. Sa wala lingi-lingi sa tuo. Apat nilang gamay padayon na ang gulo. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan rapapam pam pam rapapam pam pam. Lami ang natural gikas kinaiya. Ini Jason in Town, so si lahi na po nang nagkanta kay atong niagi pag-react na to sa atong niagi na to nga vlog. Ang nagkanta ato kay lahi ang singer, si kuan to, Dato unsa na Alimuan, oo. O to. So karon na pod kinsa na pod ni siya nga singer. O pero sa Jason in Town gihapon ni siya. Siya, apil ba gihapon siya ni? Oo. Gitarista mo pud siya oh. Yeah. Yeah. Nganong ihatag man sa atong amahan, ipatubo ang tanom para sa ato ang tanan. Inyong ibabagan, inyong ibawalan, kay inyong ikaon matuha mo kay utan rapapam. Grabe yung lyrics, nagigipaigo ba? Nagigipaigo ang lyrics yun. Oo, grabe. Giutan lang eh. Utan. Grabe nga kanta ni. Pam pam rapapapam pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Lami ang natural gikas kinaiyakan. Yeah. Yeah. Grabe mo tao. Nganong ihatag man sa atong amahan, ipatubo ang tanom para sa ato ang tanan ro inyong ipap Oh, grabe no. Ang atong niaging kanta nila, atong Idana pod, balik-balik lang lyrics. Ubo ra kayo ba pero balik-balik ang lyrics pero nindot kay gihapon kini pod oh, susama ra gihapon ani. Ang lyrics balik-balik ra gihapon pero grabe impact sa mga audience oh, grabe nananaw. Oo, nindutan gihapon sila. Ang akong panan nindot man gud kay ang pagtugtog, nindot kay ang pagtugtog, ang pag-arrange sa kuan ba sa kanta. Bagan, inyong ibawalan, kay inyong ikaon matuha mo kay utan. Grabe. Rapapam pam pam rapapapam pam. Dako iyang ngisi abot sa Grabe pianista, keyboard nila oh. Kamoto. Lami ang natural gikas kinaiyakan. Yeah. Yeah. Dingding Valencia. Yeah. Yung sa keyboard. Yeah. Ja, Rastafari. Balikin yung kanta mga rasta, mga inana gid sila. Ah, ilang mga buhok ko. Rasta nga mga buhok nila. Nindot kayo, nindot kayo ang pagka kuan, nindot ang pagka-arrange ani nga kuan. Mo nang ganahan gyud ang mga mananaway gyud ani. Ganahan gyud kayo. Kay ma-enjoy sila na oh, tanawa ng mga tao. Grabe, lukso-lukso. Lukso-lukso gihapon sila. Murag pareha ra gyapon ng to oh, murag adi yung parang tono kanang enjoy kay gihapon nga tono ba, reggae man lagi. Oo. Para to sa Idana. Mao ra gihapon oh, tanawa. Grabe, bibo kayo. Kabali si Jisoo na ang naggitara ron. Nag-lead, oo lagi. Jisoo na. Rapapam pam pam rapapapam pam. Bali na ko ano sila, inspire ni sila sa katong kang Bob Marley nga pan sa una. Kay ingon man reggae man puto si Bob Marley bali. Murag daghay pang igo kay atong kanta ni Bob Marley. Murag ingon ni ra gihapon ang ila. Murag pang wake up bali sa community bali ba o sa gobyerno o sa kuan basta sa komunidad gihapon related ang ilang mga kanta. Pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Lami ang natural gikas kinaiyakan. Yeah. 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 Balik-balik ra gyud ba? Oh, grabe mo day kadaghan kay ng nan-aw dayo. Tao pa imo. Okay. Okay, human na gyud ta. Okay, human na gyud ta. Nindot gihapon kanta sa Jason in Town gihapon. Oo, nindot gihapon, makasayaw gihapon ang mga tao. Grabe oh, yung mga excuse, ato mang nakita nga grabe gyud kadaghan kay tao gihapon. Enjoy gihapon sila sa aning nga kanta. Nindot pag paminaw ng reggae, no? So kining nagkanta na pud karon, lahi na pud. Eh, atong niagi pag kuan na to diri, maura magihapon to nga venue, maura gihapon nga kuan gihapon atong gi-reactan atong niagi katong sa Idana. Karon sa Jason Intown nga herbal na utang, mao man to ko'y title ato. Daghan gihapon, ganahan gihapon. Kay kung ang mga bata, no, ang mga bata elementary pa kintahay, pangutanon na ng kanta, ang ilang ikon nga itukar kuno ng pamparam pam pam. Oh, mao kuno na, mao din ni ang title din ni herbal na utan mo, di ba? O nindot gihapon, makasayaw gid kapag ayo ani. Eh, basta reggae, nindot gid kay ang grabe kay kuan. Bahin sa kanta, lyrics ani nagihapoy ipaigo gihapon, igo gihapon ang gobyerno o mga kuan bali, mga otoridad bali sa kuan, bahin sa kuan maguni kanang bali sa bahin sa kanang illegal bali nga kuan ba, illegal nga sagbot. Oh, basta kahibaw na mo ana. Ana siya anang maila pong sambi-sambingay pong intahing ilang mga kanta na yung mga kuan. Ah, di ba? Nindot gihapon, nindot ang pagkatugtog, ang pagkaarin sa music, sa instrument, nindot kayo. Wala ko makuha ni Jason Time Bantog, grabe nang sikata di pod sila eh. Ah, sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod na lang pod. Okay. Kini si Indians TV. Oh, ay sa di ay. Sa nagtanaw karon nga wala pa nakasubscribe na. Subscribe na da, i-click na dahil ng button. Kaya wa may mawala sa imo, di ba? Manotify pa ka sa sunod kung makasubscribe ka, kung natin mga bago nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para mi-recommend pa gyud ta sa uban mga tao nga wala pa nakita ani. Okay? Ah, oh, sige. Dili ta magdugay. Kini si Indians TV. Peace.